Laing disgrasya na hitabo diyan sa Cebu South Coastal Road, habig nga sa barangay Kansuhong, siyudad sa Talisay. Dining higayon na, bus nga dunay mga pasahero ang nidumbol sa 10-wheeler truck. 8 ka pasahero na angol. Atong sayran ang nahitabo sa report ni Femari Dumabok. Mayong pagkapiyapi sa tubang ang bahin sa bus di pasaruan, ilabi na sa driver's side. Mayo na lang nga minor injury ra ang naangkon sa driver sa bus nga si Roger Piga. Samtang minor injury raw sab ang naangkon sa 8 ka mga pasahero niini wa na magpadala sa tambalanan. Ang bus ni bangga ngadto sa gisundan nga 10-wheeler truck. Mato sa driver nga kalit lang wa ni function ang brake sa bus. Ang bus magbiyahean gikan sa City of Naga padung sa Cebu City agi sa Cebu South Coastal Road. Ang brake kalit og basiyo ba? Nagusto nga niya ning pagkuan ko na brake nilihay ko diri sa daplin kay na may kalihayan. So ang dump truck nga gauna nako may gani pod kay gadagan siya kung nag-urong ba to grabe pagka-impact. Naanda na unta nga gibuhaton sa mga motorista nga sa dili pa mopadagan sa ilang mga sakyanan, ilang i-check ug unsa ka kondisyon ang ilang sakyanan sama pananglitan pag-check sa brake, pag-check sa ilang mga suga, unya brake light, unya signal light, unya labaw sa tanan ang pag-check sa iyang kaugalingon sa driver kung angayan ba siyang mo drive. Matod di tumulak nga ganiha lang buntag ikalima na kadto nga disgrasya nga ilang natala sa dakbayan. Sagad ni tungod kay wa nagsunod sa lagda sa trapiko. Hinon wa ray nakalas. Tungod sa sunod-sunod ka disgrasya paday ng operasyon sa mga traffic enforcer sa City Toda. Batok sa mga driver nga di mo sunod sa traffic laws. Sa usa lang ka oras nga operasyon, kinsidayan ng ilang naisyuhan og citation ticket. Nagpadayon ang ato ang mga personal nga nag-focus diri sa Cebu South Coastal Road nga manakop niya ng mga reckless nga mga driver nga mokalit lang og change lane, labi na gyud katong naa ka sa inner lane nga mokalit lang kag gawas paingon ka sa middle lane. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.